Hai, main gabi. Main gabi, main gabi. Hello, Ma'am Sally. That girl. Salamat sa pagtamsak. Karon para ba ko, practice pa ko ani. First pa nila akong live, mga sister. Welcome, welcome. Welcome sa akong LS. Isa kadali lang mga sister. Hello, Ma'am Puta. Ma'am Putahin. Ni Alan TV. Salamat sa pagtamsak. Gawas na na akong bata. Ito. Ayok, saan kayo mag-live si Mama? Ano? Hello, maayong gabi. Maayong gabi, maayong gabi. Welcome, welcome sa akong LS. Ay, kasi gising kay hindi kita yung mga kuwantit. Salamat sa inyong mga tamsak. Salamat, my loves. May patamsak-tamsak ka pa dyan. Salamat sa nagtamsak. Salamat ng marami. Pasensya na mo mga mamshi. Kaya karoon pa dyan ko nakasuway. So, ako'y bata na po sa mutan. Anong pa dyan ni, first pa dyan ni na ako. Practice pa ko. Magluto ko siya, guys. Awa mo sa bata.
Sabi niya nagkuan kung naanad naman niya siya nga magkuan ko ba mag video sa kabaw nga ang live ni naruto ko na sa mga mansi. Ano mo? Naglog pasensya sa mo guys, kaya naman amo ang keyboard ng bali, nabliktad man ang mundo. Okay. Likod ni patakama o binamos man eh. Sana oh, isip. Masaya tani. Salamat. Ma'am Sally, that girl. O si Ma'am Putay. Putahin ni Alan TV. Salamat sa upat ka milyones nga nag-tanaw. Walang anuman, my loves. My love supporter. Unta magkuan, unta magdugay ka, ayaw kong biyae diri. Kung biyae. Ha, kasunod na kong il-effort, balik mo, support tayo, supportahan na tayo. Naku, mag-Tagalog ba ni? Mga Bisaya ra ba ni? Natamsak na ako, ma'am. Hinay na akong tingog kay naghinay-hinay ko kay natug na akong bata nga gamay. Ning kuan ko ni nalikyat kong LS ang gisuwayan. Ang gisuwayan mga mamshi. Ang gisuwayan o LS karon. Ma-practice. Ma'am Sally, that girl. Tambay. Ayun na, some. Nga ni din ni no, nga mag-live. Ako na din nakita diri sa kanang kamiram, sige yung tutok. Pasensya sa mo, mga mamshi. Kay karong pa jud taon ko, practice pa ko.
kabalog kung sa'yo kung unahog kuan. Kay nabaguhan ko. Salamat sa pagtambay, Ma'am Sally. Salamat sa 3 million. Nagtanaw karon. Salamat sa pagtanaw. Itamsak lang niyo si host. Salamat advance. Sa tubig, baby. Aron nga, pas-pas kung istorya, kan murag nabaguhan, paman. Inom tagtubig daan, kay pero hinuon mga mamshi, kuan ra ko taman, usa ra ko ka oras karon. Dali ra ko karon. Wala ning kuan na mag-LS ko karon. Nang sa tagtubig. Salamat sa inyong patamsak. Kaliw ko pe. Ako lang. Isa mga mamshi. Iniinom kong tubig mga mamshi. Nakalimot dahil ko sa akong introduction. Na magpaila-ila dahil ko sa inyo. Ako dahil si Lenisa M. Sunglaw. Taga kuan ko mga mamshi. Taga Bohol. Taga Bohol ko. Namin sa ang akong mama. Taga Buena Vista, Bohol. Unya namin yung siya o taga Inabangga. Nya ako, ko nagdako dito sa kuan sa Bohol, diri na sa Cebu. Unya, nakita na din ko diri og banana. Og naanak ko boy, tulo ka mga anak. Taga Bohol ko, mga mamshi, nakalimot tayo ko og paila-ila sa mga galingon sa pag-una. Kay kani laging bago pa ta magsugod og LS, wala pa nakabalo og unsa ato ang unang kuan ano, ang una natong istorya kay mura pag tag mauwaw nga ang atong makita dinhi sa atubangan ato ra jud mga naong. So mao na nga basin giduka na mo og tinan-aw, dukaon tang tan-aw murag daayan kay wa pa man kay igastorya kay nagkuan pa man ko nagsikip ko og tan-aw og asa ning kuan kay cellphone naman imong gigamit mga sisi na kasi kung tan-aw diri sa Taplin og kanang kinsa po nagkuan kay ang ako ra man kong anak mo gisugo og kana bang pabutang og ganang mga jacket kay di pa mo ko kamao. Una nga ningon si akong anak kamagwangan nga matingog dinha ma kay na maglayas maghawa na sila kay dukaon man nimo kay di makamustorya. Bitaw mga mamshin. Kani laging bag-o pa ta magkuan lagi murag padagana pa ta og unsa ato unahon kay basi makuan ta ni lulo, mapalo.
Pormiro para ba ni nako mao na nga kanang nagbantay pug ko unsa akong ang ituwa para mobubag unsay mga kuan diri no, unsay dili angay. Si kuan unsa si si ay si hi ay naa di akong uyuan. Ay salamat sa pagtamsak. Nag-LS ko uyuan oy hong gisuwayan kay kanang practice ko ba para practice. Practice ko og LS. Mao day ni ang LS na mag mura naman tan kuan. Anak pa jacket ha, di ra ba ko kama naka-mute kuno ko. Wala man ko naka-mute. Uyuan, di mo makadungog. I-hard volume lang kuno ingon ni Sarami. Na. Asa may volume ani day? Na mura Ginoo ko. Kanina hindi ta kamao. Naghinahinay lagi pod kay na mo pay pagkatug sa mga anak. Kani kusog na uyuan. Ning kuan ra ba ko ning hawa ko sa imong pag-live ganina kay nasigi kog type wala naman mo nangawa man mo di ning hawa na lang pug ko. Ning hawa ko nagka-decision ko nga mag-ilis. Salamat sa patamsak. Minaw ra ko. Oh, salamat. Silan. Oh, kusog na daw kuno akong tingog. Ayo de kay kusog na akong tingog. Ginahinay lagi pug kog tingog kay karon pa natugong bata ayon ko natug man sayo di mo dalikit kuno kog suway og LS. Mao nga hangyo jud ko nga LS ko tabang ko ni Sarami kay di mo kamao. Sila na nga ni Deni ang ato ba lang na makita masige tawag nga. Gagmay man basta cellphone niya re-reskili di ay ganina ra day ka wa man ko ka bantay uyuan nga naara man day skilled pastila ni Sarami. Iana po na ama pananaw-tanaw sus ginamos di ara day skilled. Mampu ko ka maoy. Practice pa jud ko ani. Okay, sila na ani day gini. Lagi ako lagi ning gingani kay kanang aron kun madugang-dugangan. Madugang-dugangan lang gamay. Hindi man ko tapulan naman kung magganang video-video lagi niya karon wa jud ko ka-upload. Ay ko mag-ilis na lang ko permirong ilis be. Waya na nako. Aw, ikaw din naka-mute tuyuan. Si Iyuan ni or si Iyaan? Paano mo nag-live? Ako rin puli. Asa ka to Iyaan pud. Iyaan usa nakakita ba ka to nag-live ko untag niya pug kung gyari bisita hunta ko niya wa ba ron sa to siya nag-live. Ika naman rin daw akong usa ka Iyaan. Ug akong mga sister. Napalong ang mao di ay ko nga naman dun eh, nawala naman aning out na lang po ko ningon ko nga mag-ilis lang po ko eh. Shout out ko no uyuan ingon ni banana. Uyuan ug iyaan shout out daw ingon ni banana. Ni banana, maayong gabi ko no, banana. Maayong gabi. Sayo mi og kuan, giles kay alas 8 pa, naghumas ikat na diya. Sa kuan. Aw. Undang na. Nasuwayan. Banana.
Banana, ang imuhang pares nangita og banana dire. Dili uyuan oy, yaan. Ang gamit sa cellphone ra ni. Cellphone ra taw ni. Kung giwam man ang kuan, cellphone ni sa rami. Ang usa niyang kaning usa mo yung gilive. Kaning ako ang cellphone ni, kaning yung gilive. Pero ang iyang ipang reply, aw, sa ako, sa akong banana, kung ilan. Aw, Ma'am Sally, di ako karon sa Cebu. Di ako diri sa balay sa hong iyaan kami nagbantay. Diri sa Inayawan. Kami nagbantay diri. Naamo ato sa Bohol, sa Inabanga. Ikaw, Ma'am Sally, taga diin man ka. Bisaya ka, Ma'am Sally? Ugma pa to si iyaan usa. Magkuan iyaan, uyuan, mag-ilis. Ako ni suway lang pug kog ilis kay basig makuhaan ang akong kuan, may na lang mo kuan-kuan pud ni ba kay ang akong kuan basta di na ko no ma-update ang ako ang account kuhaan na pud mga lagasan. Ma'am Sally, taga diin ka Ma'am Sally, Bisaya ka Ma'am Sally? Asa man dapit sa Bohol? Asa man dapit sa inyo ha, sa Bohol Ma'am Sally? Uyuan, kaila ka ni Ma'am Sally? Imuha ni? Uyuan, iyaan. Kaila mo ni Ma'am Sally? Unsa ako po butang uyuan? Iyaan, dira na nimo pa butangan. Luon? Sa luon. Kuan ko sa luon, pero wa pa ko kaanha. Ako taga Bohol ko Ma'am Sally, pero ang akong natamakan kay kuan ra jud taon Hitape, kanang Buenavista og Tubigon og Makaas og Tagbilaran. Wa pa ko kaanhag luon. Asa man asa man ta nagkakuan Ma'am Sally, kita asa ta nga kuan, nakaabot og LS or diin man ta nagkuan. Ngayong gabii daw anak ko, ingon si Uyuan, imong lolo. Aw, gamay pa di ay ka. Hmm, gamay pa ka. Nya asa man ka karon nga kanang planeta Ma'am Sally? Asa karon nga planeta naka sa kagawas or naa ka sa sulod? Sa gawas sa nasod or gawas diri ra sa atoa? Hala, nakalimot. Oo, Ma'am Sally. Salamat kayo. Sorry di kayo. Loy, ikaw man din ni Ma'am Sally. Hala, ginamos. Salamat di ay Ma'am Sally sa pag-graduate di ay wala nakuha ko kabisita na ni mo balik kay kanang ang akong cellphone naguba nya bag-o ra pud ni nakuan. In taon Ginoo ko ikaw man din Ma'am Sally. Wa di ka nag live ron. Pilana Dolores. Hala, salamat jud kayo ng bunggang-bungga. Uy, Ginoo ko, ikaw man di ay to. Unsa gali tong oras sa alas karon nag-live ka no? Man tong alas 8 man sud alas 9 ka
Nagkuan, nag-live. Kalimot naman hinon ko kausa ko ato naka so sa imo ha unya swerte kaayo dako kay kog pasalamat. Dako kay kog pasalamat nimo Ma'am Sally. Uy, ginamos nakalimot. Hala, nakalimot jud ko. Pasensya jud kaayo niya. Karon pa pud ni first pa jud ni nakong LS pod ginamos. Lagi nga nag-live kay nag-silent man pud ko pero ako jung gisuwayan ba unsa pa'y bation ni mag-atubang jud ta sa kamera. Salamat gid kayo Ma'am Sally ha. Salamat gid kayo. Uyuan ko kani si Ma'am Sally that girl kay kanang butan kay ni kay ang akong 900 pila to na 950 no na iya jud kong gipa-graduate. Iya jud kong gipa-graduate unya kanang kuan kanang wa jud ko nagtuo ba nga kanang primero pa jud na akong sulod pag-graduate din ko niya dako kay pasalamat ani mi Ma'am Sally. Hala, karon pa jud ko kabantay na ginamos. Sorry jud kay Ma'am Sally karon pa jud ko kakuan nakahinumdum. Hala, nakalimot ko. Kausa ra ba taon ko nakasud ani unya iya jud kong gipag-graduate. Salamat jud kaayo. Nya nisud pa jud agoy, nisud pa gid kanako. Tamsak pa jud si Ma'am Sally nako. Salamat jud kaayo. Ma'am Sally ay nakalimot ko unsa gali kang orasa gali magsugod Ma'am Sally. Nakalimot man ko murag unsa man gid tong orasa uy alas 8 ba to alas 9. Wala nagdako ko kog salamat Ma'am Sally wa jud nalagasan. Wala nya na jud ko hala wa lagi nalagasan. Salamat jud kaayo. Lagi. Kay ang uban nga nakanang kuan nang musod kong iles lagas dayon nagtadaw lagas pero sa imo wa jud lagas. Bitaw ko mag-LS lang ko bi kay ako sugdan para kanang dili makuhaan akong kuan kanang banana. Basig naga-LS dili ko pareho akong iig ko lagi nga wala naman nakatatak wala man nakatatak na ko nasigipit akong pangita ng nasa man jud to si Ma'am kuan uy kinsa man jud to akong gisudlan na iya akong gipag-graduate wala man nya ang ako pong cellphone usara nya kanang online wa man ni sa akong anak nya akong pares na cellphone pero gabi pa pud ko makahuwam kay kanang trabaho man siya nya ang kaniyong bata wa man manig adlaw kay kuan lagi kanang research og kaning module Pastilana Dolores wa jud ko katuo nga gibisita jud ko ni Ma'am Sally. Salamat kaayo. First pa jud din ako ang nagpag-graduate pa jud nako ang ako special pa jud akong bisita si Pastilan. Maraming salamat. Salamat uyuan ko sa imong pag-BJ. Salamat kaayo. Salamat gid kaayo. Jud ko magtuong. Silana. Ala salamat kay Ma'am Sally oy. Char. Kay kuguan ni pasalamat. Alipay jud ko Ma'am Sally nga kuan ka na ko karong gabi huna ning tan-aw ka. Unsa man na kanang uy di ba na bisag bag-o pa kuhos? Ma'am Sally?
Pwede ba? Kung pwede ra kay kamo may ekspertuan na kanang wa pa ba ko kabaluan na tuloy lang ko ninyo kay kamo man jud ekspertuan na ako ni ako kay karon pa ra ba ko. Sige, mag-host na lang ko. Kung okay ra kuan host okay ra pod. Okay ra kay naman si uyuan ako. Naamay ni kuan tan-aw sila nimo. Uyuan naa ka dinha palihog ko kuan ni Ma'am Sally tan-aw sa iyahang kuan primer. Uyuan ko kinsa pa ning na dinhi palihog kog tan-aw sa ka Ma'am Sally. Iyang primer. Ay mag-practice para lagi ko kuan basig karon para makukuan. Ato dami bananawon. Napakadiha uyuan, tan-awa si Ma'am Sally. Uyuan, ihang primer. Nawa man to si uyuan. Sige lang gud Ma'am Sally oy. Mag-ma'am lang gud ko. Sige kay di ko makailis og muanha ra ko nimo karon kay nakita na nako imong kuan. Sila na Dolores. Para ba ko ka-play sa imong kuan di ay i-play niya siya na i-play si Ma'am Sally siyang primer kay usara ko ni tamsak ka to niya ko ka-play sa iyang uban pa. Baba ko. Darati oy naghatag si Ma'am Sally. Ikaw lay play na. Kay ikaw lay play. Unsa naman ang kuan na oras. Aw sa Bernice. T-Rex Mama. Ha? School. School karon. Pang man kay Butchol. Na daw Ma'am Sally, gi-play na daw kami sa akong anak. Aw igo ra kani ko anak. Itamsak ra de siya. Aw di mo lang apply din ano, kay primer mo din ano. Comment na lang. Ako ng anak si Kuan Ma'am Sally sa Rami Sunglaw. Kaya ra akong gisugo. Siya ra man gali po nag-assist ani kay dili man ko kamao. Na salamat pud Ma'am Sally oy, ikaw jud. Ako ko pasalamat nimo kay wa gali ko katuo kay ang uban baya nga mga host kay dili baya sila makapasalig na kuan mapag-graduate tong dako pa baya to na imo kay na graduate jud ko lisod na baya kuan karon na abot og 50 nya nya imo kay nakaya baya to kun imo pag-graduate dako kay kog pasalamat ba salamat jud kaayo nya pag open ako og pagkaugma akong gitan-aw abi na kong nalagasan wala ra ba doy lang ano kanino dako kay kog pasalamat bay salamat jud kay ni ma'am nakalimot pa jud ko sa imong ngalan sige ko ginoo ma'am salita gadin ka nakalimot ko ikaw man day ni Pastilana Dolores lagi daghan unya ka nang ang ako nang nabalikan kay murag upat ra man siguro to pero nagkuan ko nila nagkuan ko nila sa wala pa ko gikuan nimo ma'am Sally ay na ako ko nagubay-ubay sa do ako nakuan nila pero katong uban in heart ra ko
Daghan sa to ako na kuan nila. Ako sa to nilang gikuan. Nya pagkaugmaan na pa man ko nag-reply kay ingon man ka nga ayaw basli dayon. So wala jud ako gyud gituman ang imuhang kuan gisulti. Kay kung balik pa siguro ko ato may puruhan siguro nga mga lagas ra. Salamat kayo. Daghang thank you. Sige lang kay kung balay sulod. Kuwata papa sige lang kay kung nanak ko'y oras mo mukuan ra niya ako sa imo. Mo play lang ko. Puti ka i-play. Gabi iral pud lagi ko makakuha man sali, maka lugar o kuan kay kaniyang cellphone ug adlaw gamit ni sa kuan bata na ako. Nang kani pud ang usa trabaho iya sa dalon so kagabi na ko makakuha mong cellphone mo nan hangyo jud ko nga mo kuan sa ko mo try ko no ko og LS kaysa mag video murag layan man ko nga mag edit pa, magkuan pa, murag duka naman kaayo. Dahil kay may ni kay diretso. Suway ta. May lagi, may man pud hinuon ang signal karon kay wa man naputol-putol. Katubay ang kuan, nag-silent ko, pila ra ka minuto naputol. Salamat po no, banana. Ako ng banana, Ma'am Sally. Ako ng banana si Kuan, Gerald. Thank you po no, my loves. Gikan kay Ma'am Sally. Salamat sa 3 milyones. Ako po pasalamat kay bisan og ganang primero pa ron ako nga LS na naining kuan salamat sa patamsak. Salamat sa tanan. Dili man ako makita og kinsa man ni nagtamsak. Salamat. Salamat sa nagtan-aw. Labi na gid ni Ma'am Sally. Ako man ning anak mo no ganang kuan good ganang kuan Ma'am Sally kay namay mo tatak nga na muduol ko ako na pud ipang X kay og dili na to ipang X kay muungot. Naay mo kuan. Hala, salamat kay Ma'am Sally. Naikog man, maikog jud ko ni Ma'am Sally ay oo jud ko rog dako. Ha? Hello, Ma'am. Biyang Biyang channel, hindi ko Miga Miga shout out. Welcome to my LS. Alay, taga-diin man ni si Ma'am Biang Biang channel. Salamat sa pagbisita, Ma'am. Salamat sa pagtusok. Salamat. Salamat sa inyong patusok. Maraming salamat ng bonggang-bongga. Hi, Ma'am Biang. Taga-diin man si Ma'am Biang. Nag-ila-ila ta, kay karon pa ko nag-formero ni na kong LS. Ma'am Biang.
Tagadiin man si Ma'am Biang. Ako Ma'am Biang kay taga Bohol ko. Ay, Bansalan. Saan ang Bansalan? Cebu na or Ma'am Biang? Bisaya ka Ma'am Biang? Kay Bisaya ra ba ko? Practice pa ko na Tagalog musulod mag-ungot-ungot ra ba ni hong dila. Kaya kong Bisaya taga Bohol. Taga Bohol ko Ma'am Biang, pero nami diri sa Inayawan, Cebu. Inayawan, Mindanao. Mindanao. Salamat sa pagbisita, Ma'am Biang, ha? Kayo, bitaw, maglisod yung kong Tagalog, magungot-ungot, dila, hindi pa ko kakuan. Ano ba ni? Grips family, hello, miga shout out. Salamat sa pagbisita. Grips family. Salamat. Salamat sa inyong patusok. Daghang salamat sa inyo kong gitusok-tusok. Loy, okay ra ba nek? Basig so para naman ni na akong LS. Basig mapalo kong lolo. Daghang salamat sa pagbisita. Oh. Grips family. Magila-ila ta. Taga Bohol ko. Ni ikaw, taga-asa man ni si Grips family, Bisaya ni? Bisaya or Tagalog, English. Patay tani ron, sunggo tani. Ito tumataas ang watch hour ko, guys. Promise, mag-comment lang para mabalikan. Oh. Oh, hala. Magkuan lang mo din ha kay first pa man ni. So si Ma'am Sally, Grapes family, kuan sad ni siya, siya ay nagkapag-graduate na ako. Dito ko nag-graduate ni Ma'am Sally. Aw dili din ni Grapes si kuan day ni si Biang. Si Biang di ay ni Channel, Biang Channel. Oh, si Biang, si Ma'am Sally, that girl. Pwede sad nimo siya bisitahon. Magbisita Grapes family, magbisita-bisita mo ni Ma'am Sally. Butan kay ni si Ma'am Sally ba kay siya gi nakapag-graduate na ako, di gyud ko katuong. Ang akong kuan iya gipasaka og 50. Grabe oy. Grabe usa ka primero pa gali na kong sulod ana ni Ma'am Sally, Ma'am Biang og Grapes family wa gyud ko nagtuo na butan kayo nya wa pa jud nangalagas. Gadiin man ni si Grapes family oy. Basig sige kog yaw-yaw wa na ni kasabot Tagalog baka ni ug kani si Ma'am Biang kani si Ma'am Biang taga kuan ni Deno Mindanao to no? Mindanao. So Bisaya ra ni si Grapes family. Hello. Grapes family. Unsa man ni English? Patay tani nung Tagalog. Hello, Grapes family. Miga shout out. Salamat sa 5 milyones sa akong LS karong gabi huna dako kog pasalamat na nitan-aw unom ka milyones.
Taga Davao. Imo ning tao, Ma'am Sally? Si Grips family? Hala, ay kanindot ba na ko? Dako ko pasalamat kay wala ko kaila. Nya ning sulod ni bisita nako. Salamat ninyo ha. Dako ko pasalamat ng gabi unay kay wa jud ko kaila. Nay ni sulod si Ma'am Biang o si Grips family, labi na jud ni Ma'am Sally og sa akong uyuan nga nagbidji karon. Maraming salamat. Nang maraming salamat all. Love you all. Love you, Sukchok. Muamua, lagsik ng laway. Makita ba niya, no? Lagsik ng laway. Langka family, maraming salamat. Mega shout out. Salamat sa patamsak. Salamat ng bonggang-bongga. Thank you sa patamsa. Love you. Bisaya ba gihapon ni si Langka family? Bisaya, Tagalog. Kag Ma'am Sally ni nga tao. Imo ni Ma'am Sally ka group. Ay salamat sa padaan. Salamat kaayo sa pagbisita. Ako kalipay kay bisan primero pa rin ako. Nya nay sulod mo nako. Hello, Art Kilat. Salamat sa patamsak. Kilikili antik. Hala, salamat Ma'am Sally sa imong mga friend. Salamat ng bonggang-bongga. Ayay, iyaan. Mega shout out. Mega shout out. Belma, Brimstone, thank you sa pagbisita. Iyaan. Nagaanti kag jacket. Salamat sa pagbisita. Salamat. Dako ko pasalamat rong gabi una kay bisan nung permero pa rin ako na ay nitan-aw og nagtusok, gitusok-tusok. Salamat ng bonggang-bongga. Salamat iyaan sa pagbisita. I love you. Bisan di ko kabisita nimo. Tagsara ko kabisita kay unsaon man yun na. Karon nakalugar jud ko karon kay gabi naaman si ilan naamay iyang cellphone akong gihangyo si Sarami kay si Uyuan napawong man niya ha. Napawong man ang iyang live. So ingon ko try pug ko nga mag-live ko. Mo to gi-assist ko ni Sarami. Love you all. Art Kilat. Salamat sa pagbisita. Salamat sa ni Ma'am Sally na paghihapon ko niya gibiyaan. Salamat. Salamat jud kaayo. Salamat. Sige lang ko ani. Oh, love you all. Love you all, mga mamshi. Nya na may usa na to diri, Papsi. Papsi Art Kilat. Sa man ni? Kilat di ay abi na ko kiat. Hello. Mayong gabi, mega shout out. Mangustin family. Salamat sa pagtamsak. Maraming salamat ng bonggang-bongga. Salamat sa padaan.
Hala, oy, salamat, Ma'am Sally, oy. Grabe si Ma'am Sally. Daghana niya og kuan. Mga kuan ni Ma'am Sally, mga friends. Salamat kaayo. Ako kay kog galipay ron. Salamat inyong tanan. Pasensyain na ninyo si host kay mura og magpadagan na pag istorya kay mahadlok man kay first pa jud ni. Mahadlok ko nga unsa kay una kuan istorya kay follow niya kong lulo bago pa baya ko nagsugod karon pa pastila na Dolores. Salamat kaayo, mega mega shout out. Ni Man Agustin family, salamat sa pagbisita o sa pagtusok. Ninyong tanan, hurot. Salamat nga inyo kung gitusok-tusok. Sus. Sila di gud ko makakanta man sa daan ni og hindi ako makapaniwala. Char. Salamat bitaw ninyong tanan ha, mga mamshi, mga papsi. Char. Ug akong iyaan, ug uyuan nga nagbijir karon. Salamat. Salamat kaayo. Salamat ninyong hurot. Hurot kay inyo kong gilarot o gitusok-tusok. Karong gabi huna. Excuse sa mga mamsi. Kay manglikma sa sihos. Kay tungod sa kalipay, nito ang sipon. Likma ko mga mamsi. Oy, kay wa ko nagtuo ba nga karong gabi huna nga daghan ng tusok. Yan. Taong kalipay, ito, sipon. Sila nag-Dolores pwede ba ni? Agoy, natog na dyan si Lian. Maubitaw nakalugar ko og ganang LS kay natog. Natog og sayo. Natog jud iyan. Mao nga ni hangyo jud ko nga LS ko. Dili po ko kamaw ani sa rami man akong misugo. Indot suway ko na. Mao lagi kay anam lagi po ni og kuan kay namay mo kuan anam mo kog X para dili mo ungot. Namay magsigig tatak dis babaw. Nya ug di pud to anam mo XX mukuan pud muungot na. Salamat gali ko karon kay wala jud ning ungot. Ug pasalamat ron ba? Salamat sa tanan. Advance Merry Christmas. Hapit na ra ba Christmas ug advance hapit na pud hong birthday. Advance na lang ni. Dinagdihan ni pagtusok-tusok. Kinsa pa'y wa katusok din ha. Hala, tusuki ko ninyo. Tusok na dish. Klaro, baka ko nila deh. Nga gamay man yung cellphone. Klaro, baka ko dito. Makita ra ba ko ninyo? Wala. Sila na. Ikadosi tusok. Oh, kadusing tusok. Dosi-dosing tusok o 4 milyones. Tan-aw karong sa ako ang first LS 97.1. Oh, salamat day yan. Klaro day kayo. Klaro pud kay hong agtang nagsinaw. Si
Si Adan naghagok. Naghagok. Regards. Regards, Adan. Hello, Rambutan family. Miga shout out. Salamat sa pagbisita. Salamat sa pagtusok. Salamat ng marami. Hello, Rambutan family. Daghang kaayong salamat. Oh, nice, good ne. Iyan. Na po ko, snake. Pa, budi trap po. Nice snake. Salamat sa 5 milyones sa akong LS karong gabi huna. Dili ko matagbaw og pasalamat no nga karong gabi huna nga akong pormiro nga LS nga naanak ko'y daghan ni tusok-tusok bisan dili ko nakaila pero daghan kay ni bisita. Salamat kay ninyo mga ma'am. Labi na sa kong iyaan o guyuan nga nag-BG ra din ha. Salamat kayo ni Ma'am Sally kay murag mga tao ni Ma'am Sally ba. Kay wa pa ko ka ila ni sa ni si Ma'am Rambutan family, Ma'am baka ni Sir baka ni kuan baka ni Langga. Tagalog baka ni Bisaya or unsa ka ni Gadiin ka ni sila no na naa ba sila nako ning bisita o nitan-aw karon. Salamat kaninyo ha. Salamat ninyo. Salamat kay dako. Kay bisan wala pa ko kaila ning ari jud mo ning sulod mo nako og nitan-aw. Masin ka Ma'am Sally ni ba? Wa man ko kahimo og kanang bingka oy. Aw, Blanca, oo. Wa, every Sabado, nabuang na. Every Saturday, o lagi, taga Sabado ra Domingo, makahimo ko og og ganang biko og ganang kutsinta tungod kay wa koy kuan og adlaw ang anak ang pabantayon dito nagtinda-tinda ko og quick og tempura diri ra sa gawas. Mga mamsi, balay man ni sa iyaan, kami bantay. Lagi. Pastilana Dolores. Taga kape kay buntag pa diha iyaan or udto. Kami kay gabi naman diri alas 8 na. Dire kay alas 8 na sa 50 sa kagabihon. Na oy naamang kay Tagalog dinhi mga ilang kong pasensya ha. Kasi Tagalog dire kay andam lang po magsalita ng Tagalog pag mayroon ng Tagalog dito. Pipilitin kong magsalita ng Tagalog. Hala, napay marang pamili. Ganina kay Rambutan. Pamili. Sa man ni sila, mga Tagalog baka ni sila. Puro man pamilya prutas. Walay orange pa, walay pungkan pamili na. Dan narabay grapes pamili ganina. Hala, oy, grabe, oy, salamat ng bonggang-bongga. Hala, oy, Tagalog baka ni sila, no? Ron sa baka ni sila, mga English baka ni sila, sa baka ni sila. Hello, mega shout out Marang family. Salamat sa pagbisita. Salamat kaayo. Hello, ka Ma'am Sally, yun nga mga tao ba, mga friends. Hello, salamat kay Ma'am Sally. Uy, grabe si Ma'am Sally. Daghana, giread lagi ko ni Ma'am Sally lagi, giparead ko niya. Sus,
Why pungkan family din na. Pura nang magnay grapes. Grapes family. Kato si Ma'am Biang Biang, taga Davao man to. Kuhang lang durian, ani. Dapat ko'y grapes family. Nanay rambutan, walay pungkan. Kuhang na lang. O durian family. O tagak lang diha. Iyan. Labo na sila si Marang family o si Ma'am Biang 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 channel o si Ma'am Sally o si Grips family o si pa today. Basta naa din ha si Ma'am Rabutan. Tagak lang din ha. Iyaan. Oh, mga guys, mga mamsi. Ako din ang iyaan si Delma Bromstol. Oh, tagak lang yan. Oh, kay nanindaman ko iyaan. Diri sa imong gawas sa imong balay. Naraman ko diri, nagpayong-payong. Ninda ko apple, ninda ko orange. Oh, maninda po ko grapes. Apple, pungkan, o grapes. Mo niyang tinda o tempura. Diri sa gawas, nanuroy ko. Oh, visit mo sa akong iyaan. Oh, lampag lang diya. Yaan ko. Salamat sa patamsak ha. Pasensya na. Nagsara di ko kabisita. Untag, karon ba magbuko ka lugar. Kaya og adlaw ang cellphone gamiton man ni karami niya ako maninda. Napusliyan, napasdibin, nakubaba. Gabi karon nakateknik na ko, pwede na day ko gabi kay naaman sa kang cellphone ni Ilad. Bago pa ko na human ano? Nahuman sa ano ni? Click ko sa muna. Wow, salamat. Nasad masarap labanan. Ano sabi? Masarap labasan. Salamat, miga shout out. Salamat sa patamsak. Salamat kaayo. Maayong gabi sa masarap labanan. Salamat sa pagbisita o salamat sa pagtamsak ng bonggang-bongga. Ngayon nyo di kong gitusok. Salamat kaayo. Ng bonggang-bongga. Salamat kayo ni Ma'am Sally. Gipared ko ni Ma'am Sally diri grabe gipared ko. Daghan ang amiga ni Ma'am Sally. Salamat kay Ma'am Sally. Sa imong mga alagad. Salamat kaayo. Ang bonggang-bongga. Salamat ninyo ha. Masarap labasan. Thank you, Digayo ay. Unsa man ni sila ay mga Bisaya baka ni sila or Tagalog. Tagadiin man ka ni sila nga planeta. Taga Mindanao baghapon ni. Ma'am Sally. Napa, this Ma'am Sally ay. Wapa jud ning hawa. Salamat kaayo sa imuhang pagtambay, ko dako kay ko pasalamat ani iyaan si Ma'am Sally kay siya nakapag-graduate na ako iyaan. Kani si Ma'am Sally. Iya gikong gikuan bisag layo pa kaayo. Nya ning bisita pa din si Ma'am Sally nako nya nagdala pa din siya og mga kuan niya, iyang mga amiga ug amigo. Ako kay pasalamat ani ba. Sige, Ma'am Sally, salamat kay sa imong pagtambay ha. Salamat jud kayo ng bonggang-bongga. Murag makahilak man sa taan ni og kanang munggos sa kalipay. Salamat jud kayo. Murag abot jud ni luwag sipon na ni ron. Tagakon.
tungod sa kalipay. Labi na sa mga uyuan, iyaan. Shout out sa taga Taguluan, Misamis Oriental. Aw sa bani sila iti. Yahoo! Salamat ug ang akong iyaan nga naa sa Norway. Si Belma Brunstone. Salamat sa pagbisita. Salamat sa pagtusok. Bisan dili ko katusok. Panagsara ko makabisita. Apan, yung bisita dyan niyang yan. Salamat kay ng bonggang-bongga. Karong gabi ho na. Salamat ninyong tanan. Sa 15 Patamsak. Maraming salamat. Love you all. God bless you. God bless all. Yay. Salamat ng salamat. Walay pagtagbaw, walay pagpuas, tungod kay karon pormiro pa na kong LS. Na ako'y 5 milyones. Pakidikit na lang ninyo mga mamshi. Si Ma'am Sally, iyaan. Si Ma'am Sally, iyaan. Butan kayo na, iyaan. Liwat nimo. Liwat nimo, butan. Nahilom ko kadali, naminaw ko na may nitingog. Madungog ba mo, mga mamsi? Makadungog ra mo din ha. Usay mo hinay ko, usay mo kusog kay mulihok po nihong bata. Hinihinay po kong tingog. Na po'y audio. Dapat dako kayong sinara magud minire, nagtapok, narami sala. Di madungog kong hagok. Salamat sa patamsak. Asa naman ang iyaan? Nagwapa. Wa naman. Iyaan. Asa na ka? Wa mas iyaan, oy. Asa naman ang iyaan? Karon alas 8:50 ay wala alas 9 na di ay. Unsa di ko orasan nagsugod di? Ano na ba ko nga usa ra mo ka oras? Ha? 36 minutes. Imo dahil gikuan, singanan na. Gi alarm ra nimo. Imo ra gi alarm. Wala. Hala, tambay-tambay lang mo. Kinsa pa'y wa nakatusok din ha. Itusok na lang. Salamat advance. Salamat ng bonggang-bongga. Nahatagan ba ni sila jacketan ng tape? Okay. Diba ko kamao? Sige na po kung lilis kilid. Okay. Mata kamao kay pormero pabayaan ni nato. Maglisod pa tao ganang kuan. Sabi na cellphone, dagmay pa kay mga litra. Ginoo daw na lang di ko kamao. Magkuan ani, nasa ni dapit at tusukon. Tagtusukon, awaan na, mas siguro ni. Kuan. Maglisod ta. Kung kuan pa ni, laptop.
Dali ra kay makan dagko man og litra. Ini gagmay ra man. Love, love, love. Good night, my loves. Hagok na mga loves. Ni ato ang kuan karon. Bilang kay sunod na ko nga LS. Kuan na jud ko mangandam na jud ko kuan. Karon murag nagkaungot ko storya. Di pa ko ka kuan kaayo. Naanad. Magpanagana kay basig na niya kuan niya ka. Anta ni Lolo. Request para ba ni nako? Tao na lang. Kanang mag-LS ta nababagas Ma'am Sally. Kung kaning mag-first tag LS Ma'am Sally, di ba talagasan? Di ba ta malagasan og naghuman na to LS? Mutana ko kinsay nakasuway og ganang kuan pormerong LS niya naghuman malagasan ba ta? Aba ba ko kay baw? Malagasan ba ta na mga mamshi? Mga papsi? Dan sa may nakasuway og pormerong LS? Pormero para ba ginin ako? Mangutana ko ninyo daan. Sa may naa dinhi karon na pa ka Ma'am Sally? Iyaan? Napatay ni kuan nila. Day. Kay basin baya. Tana lang po ko kay basig makuan ka ba? Nagasan ka. Say dili. Pwede na to dili. Kay basig sige tagyaw-yaw diri ba niya. Anan niya ta? Ika 63 Hosali Tusok. Ika 63 Hosali. Grabe hagod. Ano mo lang? Ha? 63. Aw. Na Ma'am Sally, gitusok na daw ka sa iyaan. Salamat iyaan sa pagtusok kay Ma'am Sally. Salamat kay nagtusok ka ni Ma'am Sally sa iyang primer. Yan. Yahoo! Yahoo ko no, inong si My Loves. Bantog ra nawa siyan kay dito day nitusok pa day siya. Ma'am Sally. Kaning pormero gilis yan. Malagasan tayan. Kaning mag-LS tag pormero or dili? Or dili? Malagasan ba ta? Adi. Tana lang ko kay wa ba ko kabalo. Karon para ba ko suway kay silent ra na baya to. Oo. Dili. Dili ko mangisda. Mag-ilis ra ko mag-upload. Ano na lang. Oo, tulog na eh. Tulog na. Tulog na galing. Kadung og karon na nagaling gago. Ago. Sar ko ka oras dire, yan. Lagi mag-upload ko nagumananay namon ko i-upload.
ingon mag-usarami nga usara ko ka oras diri ra man yung gitistingan gud kung nabapoy mo tusok na ako og mobisita. Kay malo na lang ba ang puno-puno. Ko nga wa pa man jud ka-upload na kagabi karon pag pugo kahuna-huna nga og gabi itambay ang kang ilad nga cellphone di maggamit. So ingon ko la may pa gabi na lang ko magngani kay og adlaw dalon man niya sa cellphone nila. Gabi kay muli naman siya. Karon pa jud ko kahuna-huna. Sarami po ningon nga, "Ma, ang uday mo nang bisil ko ba nagagabi, di gabi na lang." Salamat kay pandaran ko nimo. Wala kay aron mabuylo ta. Salamat iyan. Sa man ko niya, nindot ra ba po niyang kuan na, klaro ra hong naong din ha. Gamay ra man cellphone. Maklaro ba po niya, sa maklaro niya, warang agtang. Warang agtang maklaro. Bugo ra ba kay kong buhok. Tana lagi ta kay karon buntag suway. Sila na po. Gamay ra man yung cellphone. Klaro ba di? Kasi pura ta diya gikigwa. Hapit na ko 1 hour day. Hapit na ko 1 hour. Kay usa ra ta ka oras, nagsabot na usa ra ta ka oras diri. Uy na ning abot day. Mega shout out kay sa man ni yun new test sa man ni maglisod man ko di mo kahilwas. Oh, hello to you my friend. Mega shout out. Uy mag-English na ko ani ron. Oh, you have now jacket, my friend. I'm fine. I'm doing well. I'm just finished my dance. Okay. Dolores, ano ron? Mag-English na si Kuani. Yan, tabang. Dugo ni. Thank you for your visit, my first LS, my friend. Thank you. Thank you, sir. Okay. Thank you for visiting my first LS. Sabi nga nani day ganang tagadi. Kuan na di kuan ni ron, magsunggo na di kuan ni, iyaan tabang. Iyaan na kung iyaan ay ning sulod na mo nga kuan. Taga Greece din ni si Sir kuan. Man ni. Oh, tabangi ko yan. Pastilanan Dolores na ay English pa ka. Dire, maglisod magsunggo ni hong dugo kaning hong ilong karon. Thank you for the thumbs up. Sabay nga, nani. Thank you very much for watching, my friend. Hapit na ra ba po ko mahuman. Hapit na ko magkuan ra ba.
mahuman. Nalano. Ako ba salamat ay napadyo ni sulod na mo nako nga English pa ka unsaon na lang ni mag-practice ako in English ani kay murag mo pa hong dila tabang Ginoo mag-practice ng tag in English iyaan Diyos ko Lord asa na to may ganay nawala ka ba asa naman to Ginoo ko tabang Pasalamat rong gabi una ay kay napadyonisod na usa ka kuan puti. Hapit na ba ko mahuman? Mga mamshi, hapit na nagkadul na ang oras. Usa ra ko ka oras karon kay gabi na diri mga alas 9:12 na nya naghagok-hagok na diri nanay naghagok-hagok. Maikog ta. Kusog kayo ang hagok. Ma'am Sally, salamat. Napaday ka. Imuha to tao, Ma'am Sally, si Kuan, si Sir, asa naman to? Si Sir, sa may ba saan Inday? Yulanyotes? Asa ti? Yulanyotes. Imo ng tao, Ma'am Sally? Imo ng tao? Mahirapan juga na sa kalisod. Salamat kaayo sa pagtambay. Daghang salamat. Kapit na ko te, isa ka oras. Imo nang kuanang, imo tong kaila. Imo nang kaila si Sir Yolante sa to. Maglisod man kog hilwas, mago man ni hong dila oy. Practice pa ko og kuan. Pronounce kay maglisod ko kay lisod kayo litok ko nang iyang ngalan imo ng amigo imo ng friend si Sir Yolantis at usa today Yolantis sa bani or ka Ma'am Sally ni si Yolanotes sa Ma'am Sally na Hello, saba. Ito liyan, saba. Mata na liyan. Tiki day. Saba. Saba. Hala, ito, ginoo ko ni mata. Saba, ano, nasukay. Nasukay hagok, guys. Saba. Mata, ang anak. Ginoo ko tabang. Hapit na kawante. Hapit na. So, karon mga mamshi, mga sisi, mga sister, no, magpasalamat ko daan og dako sa inyong pagbisita karong kagabi una. Kay hapit na ko mo end, hapit na ko mo out, kay usara ko ka oras ang ako ang kuan karon. Ako lang ning iuntop og usa ka oras. 20 minutes na lang ko mga guys. Maghinaot ko nga kanang sa sunod na agihapon mo
bisita na ako o dako kong pasalamat jud nga sa tanan nga nagtusok o sa tanan nagtanaw o labi na sa huwang iyaan o sa hunguyuan o sa tanan o ni Ma'am Sally dako kong pasalamat kay daghan kay siya og mga amiga no nga giyang gipasud o giya kong gi-share. Salamat kaayo o nagsalamat pud sa pagtambay. Salamat sa tanan o maghinaot ko nga sa sunod na pod ta magkita-kita o maayong gabi o atong pakpakan ang atong kagulingon sa pagtanaw. Salamat kaayo. Ako day mupakpak kay nagdako kong pasalamat nga sa 15 katusok nga inyo gong gitusok-tusok og sa inyong pagtan-aw wa jud mo mohawa sa inyong pagtambay dako kong pasalamat. Salamat kaayo og sa ning sulod kinsa pa ning wa pa ko kaila. Salamat ninyo mga ma'am, sir. Thank you very much. O pila na lang ka minuto nga atong panag-uban kay magbabay na pud ko karong taod sa dili madugay mag out na ko kay usa ra ko ka oras sa ako ang pag-ilis karon mga ma'am, sir. Kay gabii na diri ug mimata na pud ang akong anak kay nabanha, nadubling banha na hagok og na apod ko sige yaw-yaw. So, pila na lang ka minuto? Hapit na? 15 minutes na lang mga sister. So, ako na lang ning humanon o mag chika-chika ta og ganagmay hangtod na mahuman ang ako ang oras. Kay, ako na lang jud ning iuntok. O sa upat ka milyones na nagtan-aw karon, salamat ninyo ha. Dako salamat ninyo. Wa jud mo ning hawa. Salamat. Salamat ng hurot na inyo kong gilarot o gitusok-tusok. Love you all. Love you all. Awa pa, hapit na guys. Sige na lang kung I love you all. Wala pa guys. Oh, basta mao na lang na guys. Mga mamshi, mga sister. No? Okay. Yan laging kamo na lang magsabot. Mao na lang naman mga mamshi. Matod pa nila. Basta kuan ko no. Practice. More pa man dyan ko no. So, practice pa man basin sa kuan. Umay na ni. Sunod. Di na ni mabungot-ungot. Salamat jud kaayo Ma'am Sally, napa jud ay jud ka pasila na Dolores. Salamat ng bonggang-bongga. Ilan na lang ka minutos, hapit na. Kumo out. Salamat sa panag-uban. Sa pagkuyog, pagtanaw. Pasensya na mo guys sa uban, basin na ay Tagalog or English diha usa lagi na wala na ko na entertain. Sa sunod, magbuan ako. Practice tag in English maayo ani Ma'am Sally. Imo tong tao Ma'am Sally, imo tong friend. Naamang goy ni bisita Ma'am Sally ba, English pa ka man to. Nawala man. Siguro to sa kuan kuno to siya. Kanang taga-Greece ay no? Taga-Greece niya kuan kuno sa dancer kuno to siya. Upag kuno pag kumanyag sayaw pasila na Dolores. Wa ra ba dud ako ma-entertain. Imo atong friend. Bangon na hong anak ay mura og dili na siguro kumabtag sa ka oras kay mura ni bangon naman magpa
Mag-bye-bye na lang ko ninyo og daghang salamat hanggang sa muli o hanggang sa susunod na to nga LS. Maghinaot ko nga inyo ra kong na ano, nakauyon ra mo sa akong tingog nga perting lamia. Perting lamia. Pinabali. O wa mo unta dukaa o gilaay. Salamat jud kayo sa pagtambay. Mag-bye-bye na ko. Salamat. God bless you all. Bye-bye. Mag-bye-bye na ko, mga mamshi. Thank you ng bonggang-bongga. God bless you all. Good night. Love you. Bye-bye. Oh, yan na siya pa.